Hello mga Jumaga, welcome back to my YouTube channel. So ayan, so ngayon, sobrang ingay. So ayan, so ngayon pupunta tayo na Bago Mercado dito sa Himamaylan City. That is called Bago dahil Ilonggo tayo, no? So pupunta tayo sa Bago Mercado. Then ilan taon to kano itong mga ganap to kay mamakalta to for our another camping. Kaya ano natin kabuhi subong camping na lang kay wala ta sang permanent nga house. Ano man bal mo dire kay wala ta permanent nga house. So guys, sasakay na tayo ng tricycle. And here it is. Ayun na. Chika. Ay, ara pagid do. Hi there mga Jumaga. So ayan, so ngayon is naglalakad na tayo papunta dun sa ating pupuntahan. Dun ulit tayo guys sa same camping ground dahil magka-camping ulit tayo. And ayan, of course merong mga tubuhan. This time iba na yung dadaanan natin. Hindi na tayo dadaan dun sa may palayan. So ayan, super walk by faith ta subong guys, no? So super walk by faith ta kay of course oh, natabalan dalan, no? Ayan, hindi kita magyan niya sa tricycle, so ma-walk by faith kita ya. Kaglan to aton nga nail subong, amni siyang bag-o lang gid tako. Then of course sa piyak ginlain ta guys kay non gold balance to nga. Super walk ta. Din tamage. Dire. So hindi pa ta katultol, no, kay first time pwede magagan, no. Ay, sorry. So of course, sala ta, so mabalik na naman ta. Kay sala, no, hindi magali ka tol-tol, no, kag diri magin, no. Chika lang. Ay, danay. Tinga naka swimming trunks kasubong din ang swimming. Dito kay mi ara. Ay, pucha. Hi there mga Jumaga. So ayan, nandito na tayo ngayon sa bahay. Ayan, so ito yung bahay guys. So mag-house tour lang tayo ng very light. So dito banda makikita nyo, ito yung tinatawag na berhas. Berhas day, no? So may siyang berhas guys. Nan. Kag may makita ta di subong, no? Nan. Ano to, bala namin isang cutics niya kagkaroon makaon na siya. Ano to, gito wala gito may ginubrang amayo, oh. Kag sa piyak makita ta naman, I'm so proud of you, Gidya Aldrea. Kay nagiho naman gid ang aton nga mega. So ara sa o. Ito bala ka dinamak naman sa o, chika.
So, ari na ta subong, ari nga balay guys, gamay lang gini siya kailan tobla. Diba? Kusina na dayon. So, amo ni siya, oh. Amo ning mini dapugan. Nan, kung sa diin kami nagtigang. Amo na siya, oh. Ang amon nga kaldero nga tinlo-tinlo, oh. Nan. Mas damol pa balang higko kasi sa kaldero mismo. Kag diri naman sa kilid, ari ding mga basura nga. Ambot kung ano ni siya, kaya banda ni siya nga balay. Kag makita to di subong araon, nan galuto sila sa pinakatinlo nga tapalan. Kagamo ni siya gali guys, oh. Nan, makaon kami dani subong laon. Chika. I mean, ano na siya guys, ng puso. Kaya damo-damo, di na puso. So, maluto. Takuno sang, ano na siya ganin tawag? Puso na. Sang gintorta nga puso, no? So, imo na siya kuno pati. Kag of course, kay ilang to, bala, nan, kanami isang light namon niya. Amo siyang kabuhi, isang pensyonada, mo nang damo-damo, nagapaningala sa ato, no? Nga wala, takuno obra, din taga kwarta. Shout out sa imo ha. Gayon mo ko ha, chika lang. So amo ni siya dayon dire hiligdaan. Kag of course ang balay hindi gani madula ang kwarto. Kag may sound trip ta very light sa aton nga. Ara oh. Nan may speaker tabala. Kung masaka ta subong sa second floor, amo ning nami nga balay kay may second floor. So masaka ta di. Nan ko nami isang kwarto guys kagabugnaw gid ya. Kamo siya may bintana diyo. Nan. Kami malili da karon chika. So bintana man da Japon kag dira. So manaog na ta di guys kinahadlok ko kay more gid dito ko nga balay. So man na siya guys tapos ita sa aton nga house tour. So I hope nga nag-enjoy ka mo. So lang ta later ko ano magkratabo but man yapon kami danay kay we're so gutom na. So after ta maluto ta nga sudan kira katigang naman ta. So makaon na lang kami guys. So ayun guys, so before ta matapos aton nga video no, mahambal kid nga kung ang life gid sa bukid, sa jagged, kag refreshing an air unlike gid dito sa may mga crowded places nga mga balay no, masasabi mo talaga na baho-ba sa mga chismosa no. But dire gid sa bukid, makasiling gid tayo nga fresh ang air, layo sa mga chismosa. So maka-refresh kita diya guys, kag maka-relax ta unlike dito sa may di na ko mag-mention sa lugar. More chismosa. So, gabi na ako lang tubaba sa chismosa dito, no? So, amo na guys. Ayan mga Jumega, kung nagustuhan mo tong video na to, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para magkita-kita pa tayo sa next ko na video. So, bye-bye!